Okay, maing adlaw. So this time atong isgutan is multiplication of decimals. So mo ni atong steps. First is write in column. Kaning atong example wala ni siya ni in column, so atong i-write in column na niya. And then step 2, count the number of decimal place. Number 3, multiply as a whole number. And step 4 is place the decimal point. Sige, so ato ning sugdan kaning usa. So since ningon ko ganina nga wa siya na write in column, so ato siyang isuwat. Dayon dili siya pareha sa kadong narabay video sa addition o subtraction. Ayaw tog sunda ani dito ma-apply dinhi. Okay, kay didto ang inyong itupong kay ang mga decimal point. Well, sa multiplication ang atong itupong og siguro kay ang rightmost nga number, rightmost na or kaning naa sa tuo sa 0.123 kaning 3 itupong na sa 1.5 kaning 5. So ingon niyo siya pagsuwat 0.123 o kaning 5 5.1. Okay, so inganaon siya pag write in column, so atong butangan og multiply. Manako sa step 1. Step 2 is count the number of decimal place. Meaning ana gikan sa tuldok ipapila na ka digits ang nadiri sa right sa tuldok. So man yan tuldok no? Ay nigapilag ihap. So 1 2 3 meaning kaning multiplicand kay 3 decimal place. Diri na pug ko sa multiplier, ayon nagipila si 1 kay gikan ko sa right 1 naray usa ka decimal place or usa ka digit sa right, no? So na ako'y 1. Since nakuha man ni nako, ako sa ning i-add na ako para unya magamit na nako. So na ako'y 3 plus 1 na ako'y 4. Okay, mo to ang sa step 2. Ari ko sa step 3 ningon multiply as a whole number, meaning ayaw gunaw na nga na ni tuldok, multiply lang ta as a whole number. Na para sa uban nga nakalimot ani ay nga nion ni siya para sa kamauna sunod lang mo ha. So mag-start ta ani nga number sa ubo sa multiplier kani nga digit ayaw nigtingbang ang 15. So kalimtan sa natong usa ka digit 5 sa ta. So 5 ipare sa tungod niya 5 times 3 is 15 unta. Pero kaning 1 nga diri unta ako ibutang diri sa ibabaw sa 2 kay ako pa maning multiply yun si 5 og si 2. So ayo ibutang si 1 diri kung 9 number din nas babaw. So si 1 na diri 5 ari nako 5 times 2 10 plus 1 11. So ako ibutang 11 unta pero wa na ko ibutang si 1 diri kay naapay 1 dinhi. So dinhi si 1. So 5 times 1 is 5 plus 1 6. Nya kay 6 kay 1 ra man na siya ka digit, so wa tay problema, wa tay ibutang diri ha. Usa mo 6 dinhi. So 6 dayon apila ng 0, balag na 0 na. 5 times 0 is 0. Okay, manata dinhi sa 5. Hinumdumi nga pag times na ko una sa 5, ang answer niya tungod ani, tungod sa 5. This time ari naman ko sa 1. Kinalan ang answer niya tungod ani nga 1. So example ha, 1 times 3 is 3. So kinalan tungod diri sa 3. Dayon man ako sa 3, ari nako 1 times 1. Ayon ni gapilang babaw kay ang kani nga carry sa 5 na ganina. So 1 times 2, 2. Then 1 times 1, 1. Nag-anam ko padungad to pero namdumi kada answer ninyo itungod ang kada number, itungod. Ayaw siya gibutang resto nga kay kinahanglan matungod siya kay mag-add mangud ta later. So napay 0 inko apila balag 0 na. 1 times 0 is 0. Badlista i-plus. Sinumdumi nga apil pa ni sa multiplication process. Wa pa ta nahuman sa step 3. So i-plus na to 5 plus wala is 5. Mo nang importante kayo nga na siya tungod, na siya katungod. Kung wala siya pares nga tungod, maglisod ka. So 1 plus 3 is 4, 6 plus 2 is 8, 0 plus 1 is 1, and 0 way pares 0 ra gyapon. Okay, manata sa step 3. Step 4, place the decimal point. Unsa nga decimal point? Kani mo balik ta ani. Ningon diri ganina pag-ihap nato na 3 ang kani nga decimal place, kanina ay 1 decimal place, 4 decimal place tanan.
ug kani siya nagbut pasabot nga 4, mag-ihap tag 4 gikan sa right 1 2 3 4 ug ibutang ang tuldok dinha. No mo ni ang ato ang answer. Okay, so tuning buhat na usa, dali na lang ni, di na ko mag details aron ipakita ra nako usab. So i-write na to in column, syempre 2.03, then itungod na to si 6 ug si 0, itagtungod bahalag ang point nila ha, dili necessary magtungod na sila. Then times ko man ako step 1, step 2, count the decimal place gikan sa tuldok na ay duha, o gikan sa tuldok kani na ay usa, na sila 3 tanan. Mag-add to na ko sa step 3, mag-multiply ko as a whole number. 6 times 3 is 18. Okay, then carry ko dire kay ang 1 unta din di ba? So dire na ko ibutang si 1. 6 times 0 is 0 plus 1, so na 1. So ay mo ingon na pwede ram ni butang nimo dire ganina sir. No, ni follow ta sa rule, okay? Dayon 6 times 2 is 12. Kung makamantikod mo lagyo kay kung number aron ang nasa ubos unya ako matungod. So man ako sa 6, rin ako sa 0. 0 times 3 is 0. 0 times 0 is 0. 0 times 2 is 0. Okay. Mag-plus na ko. 8 plus wala is 8. 1 plus 0 is 1. 2 plus 0 is 2. 1 plus 0 is 1. Rin ako step 4, place the decimal point. Naman ko 3. Dili ko diri magsugod og ihap. Diri ko magsugod og ihap. Kay kung diri ka magsugod 1, 2, 3, sayop ka. Diri ang sugod 1, 2, 3. Diri ang tuldok and mao ni ang atong answer. Kung nay pangutana, i-comment lang sa ubos.